Maayong hapon sa tanan kanang tunan na pug ko'y gustong i-share sa inyo haning hapon na lawon jud kayo nga kana bang pagpamalandong sa kinabuhi sa usa ka babaye nga wala nahigugmaan sa iyang amahan o sa iyang bana. Nagsugod ang atong istorya diya sa Genesis chapter 16 sa diyang si Jacob nangagad ngadto kang Rachel og 7 ka tuig. Ug pagkahuman niini sa unang gabi nga nangandoy si Jacob nga maminyo siya sa iyahang asawa nga si Rachel, nasalisihan siya sa paghatag sa iyahang ugangan ngadto sa kamagulangang anak nga si Leah. Matod pa diya sa Genesis chapter 16, si Leah dili kaayo siya gwapa, wala pud siya nahigugmaan. O kung atong tan-awon ang anak nga sitwasyon, dili pud jud sayo na no kanang naminyo ka nga wala ka mahigugmaan. Pero kay naningkamot man gid siya nga matagad siyang bana. So naay mga butang nga gusto na kung palawman nato sa pagpamalandong ba. Kay base og nagapanghitabo nistong kinabuhi unya makakuha ta og maayong mga leksyon niini. Sa dihang si Rachel mo nahigugmaan og maayo ni Jacob, nakita sa Ginoo ang giagian nga struggle ni Leah. Tungod niya na gisirado sa Ginoo ang taguangkan ni Rachel samtang giablihan niya ang taguangkan ni Leah. In every son nga iyang maanak, nagrepresent ni kung unsa iyang gibati. So gitagaan siya unang anak, ginganlan niya Reuben. Ang meaning sang pangalang Reuben, the Lord seen my misery. Surely my husband love me now. Tanaw ko na grabe ang pagpangita niya og kanabang attention sa usa ka bana. Og bisan pag naa na siya anak nga lalaki nga si Reuben, wala gihapon nakuha ni Leah. Unsa may nakita sa Ginoo? Gitagaan gihapon siya og pabor. So nanganak sa kang Simeon og ginganlan niya because the Lord know that I am not loved. Nasayod ang Ginoo sa sitwasyon ni Leah. Mangitagaan siya dugang anak lalaki. Pero wala gihapon sa ikaduhang higayon, wala gihapon. So nanganak sa ikatulong higayon. Ang pangalan niya is Levi. Diyan ang gingon, now at last my husband attached me to me. But pasabot anak, tulo ka anak nga lalaki naningkamot din siyang mapahigugma niya si Jacob, pero wala yun niya madawat ni nga gugma. Pero adibin ninyo sa turning point sa life ni Leah nga nakaingon jud ko, nindot jud kayo ni nga steps kung unsa may sitwasyon sa imong kinabuhi, kung unsa may imong giagian, kalisdanan man, gibati man nimo nga wala ka gihigugma, pero abi nimo igsuon ning murasa karon ang attitude ni Leah sa dihang gihatagan sa ikaupat nga anak. Naingon siya diha, ingon siya ang iyang gipangalan sa bata si Judah, ingon siya, this time I will praise the Lord. Mga igsuon, kung unsa may atong sitwasyon, kung unsa man kalisod, unsa man kabugat, praise the Lord. Daiga siya, unaha pagpangita iyang presensya, balik ngadto sa iyang presensya kay naa dito ang kusog, balik dito sa iyang presensya kay naa dito ang kalipay, naa dito ang kalinaw. Busa kung unsa may imong giagian karon, makaingon gihapon ka, this time I will praise the Lord.